Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang gihimos Ginoo nga nihunong siya pagsigig padala og mga propeta aron mao'y makigsultis mga tao. Ang iyang gihimo, iya gyung gipadala ang iyang anak aron siya nagimusulti nato. Pasabot gikan gyud sa baba sa Ginoo ang mga pulong na nga atong mabati. Ang pulong nagihimong hinungdan or na mo'y gibasihan na nahimo ang kalibutan, ang universo, ang gagmay o dagkong mga butang karon nakigsulti na nato. Lingay mong tupad na nakabati na ka sa pulong sa Ginoo na nag-istorya na mo. Ang pangandoy nato matud pa sa atong tubag sa Salmo, magsimba unta kaniya ang tananiyang mga anghel. Ang mga anghel sa Ginoo wa naman tingali problema, musimba maginas Ginoo. Pero para nako ang anghel nga gihangyo sa Ginoo nga musimba niya mao ang iyang mga yutan-on nga mga anghel. Kay kani man kong anghel, ang meaning ani sulugoon ba, angels, servants. Unya kon pananglitan gani og tawgon kag anghel, pasabot ni alagad ka. Gilingay mong tupad ida mo sugot kang mahimo ka anghel. Sugot sulugoon. Mao na nga niingon diri sa atong ebanghelyo, hunong na mo sa inyong panagat or panginabuhi nga para sa inyong kaugalingon. Matud pa ni Hesus, ako na morong suguon pagpanagat og mga tao. Ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao nga mao si Hesus, ang iyang gibuhat gitudloan ta niya nga mahimot ang mga anghel, mahimot ang alagad. Mao na nga dili gid na siya makaayo ang atong batasan nga magsigi tagpaalagad, magsigi ta og pahimos sa atong isig katawo. Wa man gyud magsugo si Hesus nga pagsinuguay kamo. Unsa may sugo ni Hesus? Paghigugmaay kamo. Nya kanang nahigugma moalagad na sa iyang gihigugma. Pero kanang wa mahigugma, magsige ra nagpahimos, magsige ra nagpangayo og pabor sa iyang isig katawo. Muna ko ng atong batasan, magsige ra gitag pangayo og pabor, kana peligro kang maimpierno. Kay ang sugo sa Ginoo, panagat mo mga tao, pasabot daniha sila padung nga rin ako. Kining atong pagpamaligyag slat, unsa man nagpahimos o ni alagad? Hinay magtubang. Ni alagad taoy kay maobitan baligyan mog slat aron makaalagad. Nya kana sang inyong ihatag dinhi sa simbahan nga matigom-tigom nato ato sang alagad. Pasabot kung mopalitag slat ni alagad ta, unya kay pagpalit ninyo og slat na natuman man ng atong mga project dinhi simbahan, nakaalagad sad ta ngadto sa atong gustong alagaran sa maaning atong himuanag balay. Sige pa man tarog pangalagad sa atong Sitio 29 na kabalay ang atong nahimo so far. Nya 61 may atong target, na pay 32 ka mga balay nga atong himuonon. Unya
kinisang atong SBF dag para manipag-alaga dinhi nga makatukod tag kumbinto, napaintay atong mga bayronon sa atong mga contractors, mo nang sige pagitag padayog baligya aning SBF dag 500 pesos per slot. Nya kamong mo palit ani nakaalagad mo simbahan kay nga atong kumbinto natukod naman. Ang ato sa mga contractors diha nganing himo sa ilang contract sa pagtambang sa pagtukod nakaalagad sad. Nya kining atong Santo Niño's Healing Gifts para manikarong atong selebrasyon sa pista karong February 1 para maghimo sa tagpista ni Santo Niño dinhi mismo sa atong parokya. Nasa tay sinulog syudahon na makatambang pagpalig-on sa relasyon sa atong mga barangay anana o mga makapadevelop og mga talents nya malingaw pud ta, makapamalandong pud ta, alagad gyapon na siya. So kada nimo palit og 100 pesos nakaalagad. In short, ang gusto Diyos Ginoo mahimot ang iyang mga anghel tig-alagad. Ang himuon karon nga rally sa atong mga igsoon sa Iglesia ni Cristo, ilan ang gitumong aron pag suporta sa panawagan sa atong presidente nga dili na lang maghimog impeachment alang sa atong or batok sa atong vice presidente. Alagad na o dili? Alagad na, dili. Unya ang impeachment, alagad na, dili. O, alagad gyapon. Kay matud pas Congress, ato ning i-impeach kay wa na ni kapuslanan. Nagwaldas lang ni kwarta ang atong vice presidente. So ato ning i-impeach kay wa ni siya kaalagad sa atong nasod. Nakaroon di asay grupo Iglesia ni Cristo o uban pang mga sektor nga moapil niingon sa dili maayo i-impeach. Hayman ron nila anay nangalagad ang Congress o ang kaning nagrally o ibutang nato ang Congress o ang presidente nga niingon ayaw ng impeachment kay wa na'y kapuslanan, wa na kinahanglan na sa atong katawhan. Niya ang Kongreso moingon sa kanang nagpropose og impeachment yes Congress kinahanglan ni sa atong nasod. Hay may nangalagad nila anaron. Unsaon man pagkahibaw nato nga nangalagad ta? Unsaon man? Mo kibaw kanang makaluwas ba dili makatiwas kay mo alagad ka sa tao nga nagsugo nimo pagpatay sa iyang isig ka tao, dili na alagad, dagmal na. Dagmal. Ang impeachment is a very crucial, delicate nga sugo. Siunan ka, elected by 32 million Filipinos ang Vice President karon, nya imong i-impeach, imong tagakon sa iyang posisyon. Uy, pamalandungi ka na, uy. 32 million ang nag-elect anak. Sa ato pa, nisalig ang 32 million ka mga Filipinos ni anang maong Vice Presidente. Unya, i-impeach lang pinaagi og mga 30, 60 katao. Ang 30 or 60 katao or 300 katao ibutang ta lang. 103 man to ilang giingon. Ang 103 ka mga tao mauray mo pirma aron ma-impeach ang gi-elect og 32 million. Ato tingaling pamalandungan basig dili na ni pangalagad. Makaluwas pa ka ni. Ana ba? Mo na ang
una din natong tan-awon, makaluwas ba? Una, makaluwas sa lawas. Sunod, makaluwas sa kalag. Mao na importante kaayo. Dayon, makapalambo sa katilingban. Naaroy tao musugo nimo. Kuana na sila diha, rakraki na, pamatya na tanan kay wa ko kauyo nila. Unsa man, moalagad ka ng tawhana dili. Kanang nanimba sa San Vicente Ferrer, pamusila na aron mohunong na nagmisa. Alagad na dili. Nganong di man maka-alagad tungod kay di man makaluwas og lawas, di sad makaluwas og kalag kay pagpatay man na, di sad makapalambo sa katilingban kay mo resulta man sa kagubot. Nyag naaroy mo ingon imong tao pamaligyag syabo aron maluwas ng imong pamilya kay pobre kay imong tanan, wa na mo'y hapit bugas na pagyo kay masakiton nga kana na ang inahan, wa kay ikapatambal. Sige, pamaligya aning syabo, dali ra kayong kwarta ani. Unsa man na, alagad na dili. Bala mo diya. Ikaw kay guwapa man ka, nya 16 anyos or 17 anyos, ala sige, ihatag lang na imong lawas nga rin ako na'y luwas nimo sa imong pag-eskwela, himuan pati kag balay, palitan ti kag sakyanan, kanang imong pamilya, ako sa nang tukurag balay, pero himuon lang ti kang kabit, luwas na kaani, hasta imong pamilya. Unsa man na, alagad na sa imong pamilya o dili? Nga naman, luwas man imong kalag, luwas man imong lawas, ang kalag pa dira, mo lagi na ato ng tanawon. Unya sa tanawa sad kanang maong buhat, maayo ba na sa katilingban nga magkinabitay na lang yun, nga mogamit anang kwarta para ipangabit. Mao na siya'y atong tanawon. So ang tinuod ang pangalagad mga igsoon kaning giingon ni Kristo, managat og mga tao, makaluwas og lawas, makaluwas og kalag, og makapalambo sa katilingban. Mawa ganining tulo ka elemento or usaan ni ma-questionable, dili tinuod nga pangalagad ang atong gibuhat. Mao na si Kristo nagtudlo nato sa daghang mga butang tungod kay siya man ang tinuod gyud natong Ginoo nga nagpakatao.